Lain na sab nga motorista ang mipatimaw karon ug mireklamo niining nahitabo sa traffic office sa Lapu-Lapu City. Natiketan sa traffic violation nga iyan nang nabayran apan naisyuhan gihapon og arrest warrant. Ang report ni Nico Sereno. Human makadungog sa na-report sa atong programa sa usa ka driver nga nalutsan og warrant of arrest sa traffic violation nga nabayra na, nakapaalarma kini sa usa pa ka driver nga pupareho og naagian. Ang 39 anyos nga taguon nato sa alias Jerry na masahero gamit ang tricycle sa Lapu-Lapu. Aminado hinuon siya sa sayop ni adtong Mayo 18. Nihunong tungod sa pedestrian lane aron pag-pick up og mga pasahero. Maong natikitan siya sa usa ka enforcer. Tungod kay nakuyawan niini, nagdali-dali siya sa pag-asikaso. Nangutang pagani aron makabayad sa 1,000 pesos nga multa. Human sa kapin usa ka oras, mibayad na siya didto sa City Traffic Management System kun CTMS office nga naisyuhan pa og resibo. Maong dako kaayo niyang pagkasorpresa nga pag September 16, gikontak na siya og pulis gikan sa Station 3 kay duna siya warrant tungod sa maong violation. Sa sunod nga adlaw siya nakapatimaw sa police station kun diin gihimuan siya sa naandan nga procedures. Kisa akong dughan diri nga ipailis ko kanang sa ilahang pag-shot na ako, yelo nga sinina og na ako ngan nga murag tangan og kriminal. Then ang nakalagot na siya kay pag adto nako sa IT sa CTMS, ging na lang ko pasensya kung siya kay akong side dili ka mo sakay ang dugo. Wala ra hinon siya na priso og dugay apan mipiyansa siya og 2,000 pesos. Niadtong Oktubre, gi-arraign o miatubang gyud siya sa korte. Kun din didto gi-manifest sa depensa nga nakabayad na siya sa multa, maong gi-withdraw ang maong kaso. Nakansilar ang piyansa ug nabalik kini kang Jerry human gimando sa korte. Gi-question niya ang proseso sa CTMS nganong nahitabo man kini bisan nabayra na ang multa, isip kondisyon aron dili mapasaka ang kaso. Gitunon po na sa clerk, ako na pong gidawat ang resibo, ang citation, ang ingon nila sa attorney, dapat iadto na sa IT, iuli unta kay para mao kunoy mo kuan sa dakop mo iris ngadto. Then mo takaybaw sila mga proseso lagi kay trabaho sila may nalabaho din na. Tungod sa naagian, miduso ni adto pang Oktubre og formal complaint si alias Jerry sa ombudsman ug nang hinaot siya nga moimbestigar sila. Labi na nga dili ra di ay siya ang motorista nga nadakpan pero nakabayad na apan nakiha ug naisyuhan pagyud og warrant. Ako sa GMA7 balita. Ni nangay ako din giukay ako mga papilis para mutawag ko sa ombudsman nganong daghan mi dakpan di ba pa magini action ko sa man sa CTMS di man sa nako pero ako nang gidawat pero dapat na manubag. Gisuwayan sa GMA Regional TV sa pagkuha sa habig sa CTMS kabahin ning maong bag-ong reklamo apan wa diha ang mga labaw pag adto namo. Sa text message sab kanamo sa ilang hepe karong adlaw, nagdumili pa kini sa pagkomento kabahin sa maong issue. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.